Karon ato daw subayon ug maayo. Kay ang tanan nato mga kaigsuonan karon nagsunod man gayud sa tanang mga apostolis. Ang doktrina mao man ang ilang gisunod sa mga apostolis. Kay si Kristo man mao ang kahayag sa ato pa. Nada yung miingon nga nasayop ba ka mga igsoon. Kay kining mga apostolis tinun-an man ni Kristo sa ato pa gitawag ni sila og mga anak sa kahayag. Ato daw subayon. Kay sa kadugay sunod-sunod ni ining 12 ka mga apostolis, ang ilang naibal-an kadto lamang gisulti ni si Kristo kadtong pag-ayo sa mga buta, bakol o bungol o pag-ayo ni Lazaro. Moto ang kahayag nga ilang nakita. Apan kadtong naa sa kasing-kasing ni Kristo ug sa iyang hunahuna, wala mahibalo ang mga tanan nga mga apostoles kadtong 11 kabuok. Ngadtong higayuna. Unsa may prueba nato nga kaning mga apostoles wala mahibalo sa naa sa kasing-kasing ni Kristo nga iyang itaguan. Imong basahon ang buhat 1:6 aron mapamatud-an nato nga kining mga apostoles wala na masayod sa naa sa kasing-kasing ni Kristo. Basa igsoon. Buhat Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod sa 7. Ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahuna karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. O, tanawa mga igsoon. Sa panahon nga, kung imong lantawon, sa panahon na sa pagbalhin sa gingharian sa Dios ni Kristo sa usa ka nasod, wala yun masayod ang mga apostolis. Naabay ikatug-an ang mga apostolis nani? Wala. Mao nga, kangit-ngit na, dili na kahayag. Kay wala naman si Kristo nakikuban kanila. Kasi Kristo nakikuban nila sa humubo ramang panahon. Muna ningon si Kristo, atong balikon pagbasa dinhi sa Juan 8:12-35, tanawan niyo mga igsoon. Si Jesus miingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panlakaw kamo santang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit dili mahibalo kun asa siya padulong. Sa ato pa, kay wala naman masayod ang mga apostolis sa pagbalhin sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, kung maghisgot tag gingharian sa Dios, wala na sila'y kasayuran. Nan karon kay ang atong mga kaigsuonan karon nagsunod man sila sa lakad sa mga apostolis. Sa ato pa, kangit-ngit ang ilang padulngan. Kaya kung mag-isgot ka gingharian sa Dios, wala naman mahibalo ang mga apostolis kung asa kini ibalhin ni Kristo. Kung imong basahon, ang Mateo 21:42-43. Wala man gitug-an diha kung asang nasura. Walay pangalan sa nasod nga gibutangan. Ingon rad nasod. Mateo 21:42-43. Wala ni kasayuran ang mga apostolis diya. Basa igsoon. Og si Jesus miingon kanila, wala bagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang.
Buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayon. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamungas sa mga bunga niini. Tanawa mga igsoon, no? Gikuha ni Kristo gikan sa mga Hudyo o gihatag sa usa ka nasod. Ang pangutana nato mga igsoon kay kining atong mga igsoon karon nga mga magsasangyaw, ang ilang gingharian tuas sa kapunaw-punawan samtang si Kristo nag-ingon ihatag sa usa ka nasod. Karon, ang pangutana asa may labaw niani? Kining nagsangyaw nga ang gingharian sa Dios tuas sa kapunaw-punawan og si Kristo nga nag-ingon nga naa gihatag sa usa ka nasod. Natuman ang sulti ni Kristo nga gisalikway sa mga magtutukod. Kinsa man ang mga magtutukod? Pari, ministro, pastor, muna'y gitudlo sa ilang mga tao nga ang gingharian sa Dios tuas sa kapunaw-punawan. Mao nga kanang mga apostolis know-how na kung asa gibalhin ni Kristo ang gingharian sa Dios. Sa ato pa, unsa may padungan ni ana, kangit-ngit, kay wala man masayod kung asa. Mao nga unsay priba na to? Si Pablo. Midecide si Pablo nga ang iyang kahibalo dili hingpit ang ilang kahibalo. Unang Korinto 13:9. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 hangtod sa 10. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit og maingon man ang atong pagpanghimog propesiya. Apan Jara, na 13. Tanawa. Unsay gisulti ni Pablo? Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hingpit og maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Sa ato pa ato ilang tanan, no? Dili hingpit, dili lang kay kang Pablo. Silang tanan nga 12, dili hingpit ang ilang kahibalo. Tungod kay wala na sila masayod ni ining dapita pagbalhin sa gingharian sa Dios. Kay giingon man, wala kaninyo gitugot ang pagkasayod sa mga panahon o kahigayunan nga gitudlo sa amahan sa iyang kaugalingong pagbulutan. Di, know-how na. Sa ato pa, kayang tanan natong magkaigsuunan karon ang apak man sa tanang mga apostolis mo ilang gisunod. Wala sila mahibalo nga ang ilang padulngan kangit-ngit di ay pastilan. Mao nga mga igsuon kinahanglan nga sa tanang panahon open-minded mo. Ayaw ninyong i-close ang iyong minded. Kaya kung inyong i-close ang iyong mind, wala kamoy kaluwasan. Busa, kung makakita man kamo sa among live dinhi sa kahanginan, ayaw kamo diretso sa pag-comment. Kundili, pamatian ninyo. Kay aron kamo makasabot sa among gipangsulti dinhi. Kay kami wala magdani kaninyo. Kundili, nagpahibalo lang kami sa kaluwasan. Kaya kini mga atong lawas nga pisikal, mga maniluwason. Apan ang problema diha karon sa atong makaigsuonan kay ang luwason daw kanang patay mo'y luwason. Kung imong lantawon, usa pagpakaluwas anang patay in taon mga igsuon. Ilubong 6 feet below the ground. Tapos ang uban gipangsulod og pantyon, unsaon pa man nimo bangon. Tungod mo na aning sulat ni Pablo God, no? Sa Tesalonica, ikaduhang Tesalonica 4:16, basa igsoon tanawa. Propesya ni Pablo 16:17. 16 hangtod sa 17. Oh, mao ni propesya ni Pablo. Propesya ni Pablo, no? Kang Pablo ning propesya. Tanaw na to mga igsoon.
Kung natinuod ba ni nga kaning patay mamangon? Okay. Okay, basa. Ikaduhang Tesalonika. Unang Tesalonica 4:16. Sorry. 4:16. Oh. Okay. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios Mm. og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Okay, okay. Oh. O kita niya, sige, Richo. 17. Og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan og sa ingon niini excuse me og sa ingon niini kita magapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Karon mga igsoon, lantawon daw nato ni kung natinuod ba ni, nahitabo ba ni. Karon, kita na noong mga buhi, naunahan na noong pamangon sa mga patay, pastilan kaluoy na itong mga buhi. Ang mga patay na mga iniunang pamangon. Propisya ni Pablo, propisya. Apan di ba nag-ingon si Pablo? Ang ato ugod nga kahibalo, dili man hingpit, maingon man ang pagpanghimog propisya. Pangutana na to karon, asa naman sila? Napay buhi nila ani ron sa gisa? Napa ba? Wala na sa ato pa. Propisya ni Pablo is failed. No? Ay wala naman sila karong panahon na. Pag-ingog kita, no? Pag-ingog kita, dili po nang kita karon. Kita to sila so sa unang panahon, kaya wala pa man tatong panahon na. Muna atong nantaon mga igsoon, king sa ito pasabot ingog. Kita nga mga buhi, ang uban po, paingog kita, sila gyud. Mauna nga mga igsoon. Dili na to ingon nga, atong sabton ang kasulatan. Kay, pag ingog kita, dili man na kita, sila man na sa unang panahon. Kaya kung itong sabton, wala pa man ta sa unang panahon. No? Muangkon po dayog kita, mo na'y nakalisod diha. Munang, karon kay ngit-ngit naman kayo ang padulngan kay wa man sila masayod. No? Bisan gani sa pagbalhin sa gingharian sa Dios, wa na masayod ang mga 12 ka mga apostoles. Ngit-ngit na kay wala naman si Kristo naging-uban nila kay niingon man si Kristo. No? Uban siya sa hamubo na lang nga panahon. Unang wala na, ngit-ngit na ang padulngan kay wala na sila masayod. Una nga, pastilan mga igsoon, inahanlan nga sa tanang mga preacher sa tibuok kalibutan, paminaw na to. Ang tanan nga magsasangyaw, aron diha nato makita ang tinuod nga kaluwasan. Dili kay makakita taog nagsangyaw ato ding hilabtan ino din nato kulto, sulpot. Naba mo'y kaluwasan na muingon mo kulto og sulpot? Nag-ingon ba ang Diyos nga kinagkay mo gawas da ina nyo kulto og sulpot? Wala eh. Muna nga lisod kayo ang kaluwasan, mga igsoon. Kung dili ninyo abulihan ang inyong tagsa-tagsa ka makasing-kasing. Muna nga kung makabati manggani kamo kung pagsasangyaw nga parehas namo ayaw ninyo diretso o laita. Kay basin unya wala kamo masayod nga ang Dios na mao ang inyong kontra. Lisod kayo ang Dios na kontra na to kay na. Lisod kayo yun mga igsoon. Mao nga si Kristo mao ang kahayag sa kalibutan. Una kung makabaton tag kahayag, anaan nato ang kinabuhi. Mao kadto ang mga topic mga igsoon nga hinaot unta nakahatag kanyo landag sa inyohang kasing-kasing, no? Aron nga maka kita kamo sa tinuod nga kaluwasan. Akong ihatag sa ako di ay si Cardinal Christopher H. Prieto
Ikalima nga, pultahan, sardonyx precious stone sa everlasting kingdom of the praise of God and of Christ. Kung gusto ka mong manimati sa personal, no, sa maminaw, sa mga husay, kung ganahan ka mo, tawag lang ka mo sa akong cellphone number nga 0935 846 1484. Kung ihatag sa atong igsoon nga mao si Cardinal Abler Usil. Kang Cardinal Felix Kagot ang musunod o husay. Sige, kasupo ni ta. Low. Low. Technician. Yeah. Technical department. Wala na ka-open ang doon, Mike. Okay, daghang salamat sa atong igsoon nga mao si Cardinal Tata Rito. Sa iyang mga husay nga diin nga pagpamatuod mahitungod sa kahayag dinhi sa kalibutan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unas tanan nga mangayo kita katahuran sa atong mahal nga magtutudlo. Mayong buntag kanimo master sa tanan nimong pamilya. Labi na sa atong mga kaubanan nga na dinhi nga mga dosig, nga mga kardinal, nga mga igsoon, nga mga bishop. Mayong buntag kadinyo diha. Labi na sa mga sister, brother, mga kabataan, nga karon adlaw Sabado nga pagpangandam alang sa atong panimbahon. O labi na sa atong igsoon nga mao si Cardinal Ambrosio Rizani. Mayong gabi diha kay adlaw man din og diha gabi man karon. Labi na sa atong igsoon nga mao si Arturo Amaba. Si Bishop Arturo Amaba diha sa Seminarya Antique. Mayong adlaw diha labi na sa Luzon. Yung mga kaigsunan nato diha. Dili na kay nato tagsa-tagsaon kay di ang oras gadagan man. O kini atong husay karon. Pagpamatuod kini sa dakong buhat sa Ginoo nga mao ang iyang tahas dinhi sa kalibutan. Kami nga usa ka grupo nga kami sa gitahasan usab dinhi sa Ginoo sa kalibutan nga kami nga Kingdom of Praise. Wala kami nga magtudlo sa kaugalingon namong hunahuna, kundili ang pagtulunan sa Ginoo mao'y among giamo mapag-ayo o gipabalik dinhi sa among kasing-kasing sumala sa gisaad sa Ginoo diha sa among magtutudlo nga mao ang kasuguan sa Dios, ang kabalahuran tulumanon og mga sugo. Kay mao kana ang gibiyaan sa mga tao. Kay gipulihan na nila og mga kalagdaan nga hinimo lamang og tao o gipakadoktrina nila hangtod karong panahon na. So wala na tao nga nagtudlo niini bisan kinsa. Gawas na lang siguro sa uban natong kaigsunan, gatudlo man tuod pero wala nila hatagi kabug-aton sa ilang kinabuhi. Bisan na lang pagbutang sa balaod o ngipon, aron lang ang tao makabalik diha sa Ginoo. Mao nga gani kung atong basahon, kay mao man kini ang gibiyaan sa mga tawo hangtod karong panahon na. Kung atong basahon ang gipahayag ni Ginoong Hesukristo sa Matthew 15 bersikulo 8 ngadto sa 9 nga nagaingon, kining katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako, apan kawang lamang ang ilang pagsimba nila kanako, nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tao.
So gibiyaan di ay sa mga tao. So diha pa lang sa pamulong ni Ginoong Kristo, wala na sila mauyon sa kasing-kasing ni Ginoong Kristo tungod kay ilang gibiyaan. Mao'y gipakadoktrina nila ang mga hinimo na lang lamang tao. Unsa may mga kalagdaan nga hinimo lamang tao? Sama ba ang gihunahuna na lang nila sa ilang kaugalingon nilang pagtuon? Giistadihan nila, gieskwilahan, pila ka tuig, ug tanan nilang mga pagtulunan kinutlo nila sa ilang unahuna na lang ug sagulan na lang og gamay mga teksto. Mao nang gitawag kana og mga ebanghelyo. Pero ang kaimportante nga mao'y pagtulunan sa Ginoo, nga mao'y balikan nila, wala na gitudlo sa atong mga kaigsuonan. Mao'y hinungdan na nakapahimong pagbangutan sa Dios, nahimong kasuko sa Dios tungod kay ilang gibiyaan. Ang kabalauran tulumanon ug mga sugo nga mao'y pagtulunan sa Dios ug mao'y doktrina nga gipakanaog niya dinhi sa kalibutan aron ang tao mahibalik diha kaniya. Kay once gani ang tao musupak sa iyang pagtulunan, nahimulag kana kaniya. Gibiyaan nila ang Dios. Tanawa guni ang ginahimo karon sa mga kaigsunan nato. Magsangyaw sila uban ang ilang mga ngabil, pinasikad sa ilang mga study, self-study. Mag-study sila sa mga sinulat sa mga apostol. Apan nakita nila ganiya sa atong sa husay sa atong sa kaigsuon natong nga kardinal, wala na ang kahayag dito kanila. Kay mato ni Ginoong Kristo nga panlakaw kamo samtang aduna pay kahayag. Kay gamay na lang ang panahon. Sa ato pa jutay na lang. Kay walay tao nga makatultol. Gawas ko ang anaa ang kangit-ngit niya. Kay kanang kangit-ngit nga gipasabot diyan na. Kangit-ngit nga walay panabot. Nganong mang nahimo mang kangit-ngit kato nila ug walay pagpanabot. Tungod kay kung atong basahon ang Mateo 13:44, nganong nahimo kining kangit-ngit sa mga tao bisan sa mga apostoles. Mateo Kapitulo 13, versikulo 44. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tawo, iyang gibalik paglubong. Ug tungod sa iyang kalipay, siya milakaw ug iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug iyang gipalit kadtong umaha. So klaro kayo, di ba? Nga ang kalibutan gitaguan diha sa uma, pinaagi og mga sambingay. May hinungdan nakapangit-ngit sa tao. Kay instead nga nakaplagan na sa tao, iyang gilubong pagbalik. Mo'y nakapahimong kangit-ngit karon. Bisan gani ang mga apostoles, wala tug-ani sa mga butang nga tinago sama ni ining gisulti ni Ginoong Kristo mahitungod sa sambingay. Mao nang ang nipuli sa mga apostoles mao ang kangit-ngit sa ilang panabot. Kay dayo pagkayap ni Ginoong Kristo wala naman siya niadtong sulod sa 40 ka adlaw human sa iyang pagkabanhaw. Mikayab na siya. Ug walay lain ang iyang igasulti kundili kadtong nangutana ang mga apostoles niya nga wala gitugot ang kapanahunan didto kanila. Ang pagkasayod may tungod sa gingharian nga
kung asa kini karon. Mo'y nahinungdan nga ni kaylap kini sa tibuok kalibutan, ang kangit-ngit sa ilang panabot, bisan sa atong mga kaigsuonan nga mga Kristiyanos nga mituo diha kag Ginoong Kristo. Mo gani nga wala na nila nahimong pagtudlo ang mga butang mahitungod sa mga tinago tungod kay wala man gitugot bisan sa mga apostolis. Pero dunay giingon ni Ginoong Kristo diana nga walay bisan unsa nga sinalipdan nga dili madayag. Walay bisan unsa nga tinago nga dili mahibaluan og dili igabutyag. So sa ato pa tanan mahibaluan di ay kay ngano man kay sumala sa iyang sambingay mahitungod sa lamparahan. Wala may tao nga nagdagkot sa iyang lamparahan aron lang takluban og kanang takluban ba nagbisan unsa diha nga aron dili makahatag kahayag. Wala po'y lamparahan nga walay tao nga nagtago pod siyang lamparahan diha sa ilawom siyang katre nga aron dili makahatag sa kahayag. Kundili ang lamparahan gigamit diha sulod sa panimalay aron makahatag sa kahayag diha sa tao. Sa ato pa ang kahayag madayag sa dili nga tinago. So kana nga di nga unta nga maoy batunan unta sa mga tao nga sa pagpangita nila niini ning mga butanga kay di sumala sa Ginoong isulti ni Ginoong Kristo, unahon man ang pagpangita sa gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong ug ang mga butang niana igadugang raon niya diha kaniya. So naa diha pun ang pagpangita, pero pangitaon gihapon nato kining mga butang nga kung asa gilubong, kung asa dapit nga uma. Kay ang uma mauman ang kalibutan. Kay kung basahon nato ang verse 38 atras ta. Mateo 13:38. Ang uma mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga bunglayon mao ang mga anak sa dautan. So klaro di ay ang uma mao ang kalibutan. So naara day sa kalibutan ang gingharian nga gipakasama sa usa ka bahandi nga gilubong pagbalik sa tao. Ingon ana kita sa pagpangita, subayo nato ang mga pulong ni Ginoong Kristo. Kay naa diya na makita nato ang sign kung giunsa niya pagsulti pinaagig mga sambingay. Nga aron makita nato ang kahayag sa unahan aron kita makaadto sa atong padulngan. Kay diha sa atong gipadulngan naa diya na nga atong paglaom nga kaluwasan nga atong gitinguha sa atong kinabuhi. So karon dako man ang kalibutan. Asa man sa kalibutan gihatag ni Ginoong Kristo, kay ang kalibutan nalukop man ni sa daghang mga nasod. Kung dunay mga nasod, doon na may mga tao. Di man po na mahimong nasod kung walay tao. Nan kay karon sumala sa giingon ni Ginoong Kristo nga ang gingharian gihatag niya sa usa ka nasod. Sumala sa Matthew 21:42-43. Tung basahon. Kay dunay gitumbo kung asa sa kalibutan. Makita din nato kung asa na nalubong. Mateo Tung basahon. Matiritso ta sa 43. Busa ako nagaingon kaninyo nga pagakuhaon kaninyo ang gingharian sa Dios ug igahatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. So klaro sa kalibutan anaa lang di ay sa usa ka nasod gihatag ang gingharian. Sumao kana ang umang nga gipasabot nga gilubngan pagbalik sa gingharian.
So kinahanglan nga madayag kini sa pinaagi sa kaalam kay kanang kahayag sa tao mao man na ang kaalam sa Ginoo kay dili man makatultol ang tao kung dili ang Ginoo mag-guide niya. Diha day nato makita ang diktasyon sumala sa giingon diha sa Juan 16:13. Di ba diktasyon man ang naadana nga ang espiritu sa kamatuoran? Di ba itong basahon? Ang espiritu sa kamatuoran. Juan 16:13. 13. Okay. Mao kini ang nakasulat. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. So katudeng mga butang nga umalabot, mao daytoy ang iyang gisulti. Dinhi kanato. So mao tong mga butang nga wala niya gitugot niya tong panahon ni Ginoong Jesucristo. Nga wala gisulti dito sa mga apostoles nga maoy hinungdan nakapangitngit sa ilang panabot sa pagkayab na Ginoong Jesucristo. Tungod sa gisaad nga kung muabot na ang espiritu sa kamatuoran, siya magamando o magatultol kanatong tanan sa tibuok kamatuoran. Siya dili musulti sa iyang kaugalingong, kundili sa iyang madungog sa ato pa diktasyon. Dikta ba? Kay sumala man sa madungog. Ingon ana, sumao na ang buhat na mo karon. Mao nay ginasulti sa Ginoo diha sa among mahal nga mong magtutudlo. Nga diktasyon kana, dili na ginaugalingon namong pagbulutan. Dili na ginama sa among unahuna kundi ang pagbuot kana sa Dios nga kining tanang mga butang nga wala gitugot niya tong panahon na karon isulti ipadayag niya diha kaninyo. Aron dili kamo magalakaw sa kangitngit nga sama sa kaniadto sa mga apostoles, bisan pa sa kang Apostol Pablo nga nanamilit siya sa iyang kaugalingon gikan sa iyang pagpanudlo sa iyang mga paghimog propesiya nay wala matuman niadto katong ingon niya nga kitang mga buhi nga sila muunag pagpamangon tung mabuhi sila ug pagasapgawon sila ngadto sa langit katong mga buhi. Pero sa kung atong panahon na kung tanaw nimo ang sitwasyon nilang Apostol Pablo katong propesiya wala katong matuman. Kaya nga naman wala man mahitabo hangtod na lang namatay sa Apostol Pablo wa gyoy nahitabo bisan kinsa nila sa mayang mga kauban na lang nga sila mga buhi pagasapgawon. Wala gyud. Bisan na nangamatay na lang niya tong panahon na. Pero dili nimo mabasol si Apostol Pablo sa paghimo sa iyang pangapropesiya. Tungod kay ingon man siya nga ang ato ugod nga mga paghimog mga panagna ug mga propesiya o propesiya dili man hingpit nan gatong bahina nga dili hingpit nan igahiklin raw niya sa ato pa dunay pagwala. Katong dili tinuod ni atong panahon na mao toy walaon karong panahon na kay mao man toy dili hingpit alang-alang man na og ato pa ng dakpon o ipakadoktrina pagtao mao nay hinungdan dayon sa atong mga kaigsuonan nagdoktrina na lang sila og mga hinimo na lamang og tao sama ng ebanghelyo mao day nay gitawag og mga mini na sila. Kay ang doktrina sa Ginoo dili naman nila ginatudlo. Kutob naman sila sa pagsimba na lang nga pag-worship, pagdayeg sa ngalan sa Ginoo, pinaaging mga kanta, sa pag-ampo, diha na lang. Ubanan paghilak, ubanan pagluhod. Pero diya dili makuha ang Dios diya ng mga bahina. Kung dili
ang gusto sa Ginoo, mubalik sila diha sa Ginoo, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, kay diha ang tao mahimong matarong sa atubangan sa Dios. Mao kanay kalipay sa Ginoo diha sa mga tao. Kung balik ta, sumala sa gisulti diha na nga ang tanang mga butang itultol man diha kanato kung ang espiritu sa kamaturan may abot na. Siya dili magasulti sa iyang kaugalingon kundi dili sa iyang nadungog sa ato padiktasyon ang iyang mga pagtug-an dinhi kanato sumala sa tingog sa Dios diha kaniya. So karon ang gingharian ana man sa usa ka nasod gihatag. Dili man ta makatumbok diha sa gingharian diha sa usa ka nasod kay wala may mga ngalan gibutang diha na perting daghana man ning mga nasod karon. Pero asa man sa nasod gilubong pagbalik atong tawo nga nakaplagan. Kinahanglan nga makita man nato na kay dili nato na makita wala tay kalainan ni atong panahona nga miabot ang dakong kangit-ngit nila. Maglakaw-lakaw na lang ang tao nga wala mahibalo sa mga adlaw ug takna diha sa iyang mga kinabuhi. Pero ang Dios nagatan-aw kaniya samtang diha nagalakaw sa mga dalan. Pero unsaon niya paghibalik diha sa sabakan sa Ginoo nga wala may nagtudlo niya anang mga kahayag diha sa iyang kinabuhi nga ang diin ang iyang unahuna dunay kapadulngan. Pero atong basahon ang sign nga gihatag sa Ginoo, ang ilhanan ba? Di ba basahon nato ang Isaias 24:15. Di ba na mga ilhanan? Bisan pa wala pa mataw si Ginoong Kristo, tuan na dito kang propeta Isaias ang mga ilhanan. Isayas kapitulo 24 bersikulo 15. Mao kini ang nakasulat. Busa himayaan ninyo si Kristo sa silangan. Bisan pa ang ngalan ni Kristo, ang Dios sa Israel, didto sa mga pulo sa dagat. So nanay mga ilhanan. Sumala diha sa gisulti, himayaan ninyo si Kristo sa silangan. Bisan pa ang ngalan ni Kristo, ang Dios sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat. Sa to pa, naa sa mga pulo sa dagat, ang maghahimaya sa Dios. So doon na mga ilahanan. Pangitaon man nato ni dinhi sa kalibutan. Kay kining kalibutan gilukop maniog dagat, mga palibot ani dagat man. Munang kana atong mga nasod na tunga na sa mga tubig, ug gitawag nag mga pulo. Kumpol-kumpol. Pero mubasa pat nag mga ilahanan. Dinhi gyapon kang propeta Isaias. Sa Isaias 65. Isayas 1. 65:1. 1. Ako gipangita ni adtong wala mangutana, mahitungod kanako. Ako hingkaplagan ni adtong wala mangita kanako. Ako miingon, tanawa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawga tungod sa akong ngalan. So klaro kaayo. Di ba kung tanaw nimo ang Israel, di ba ang katawhan sa Dios gitawag siyang kaugalingong ngalan, mao man ang Israel. Pero dinhi kung atong basa dinhi sa gibasa sa ato igsoon, makita nato siya gipangita ni atong wala mangita kaniya. Dito sa usa ka nasod. Dito nato tan-awon. Kay sumala dire ingon siya dinhi, tanawa ako sa usa ka nasod. So dito sa giingon ni Ginoong Kristo nga gihatag sa usa ka nasod ang gingharian, kay iya man tong gikuha sa mga kamot sa mga Israelitas.
So dito nato pangitaon ang nasod nga wala pagatawga siyang ngalan. So sa ato padili na Israel. Kay kanang Israel gitawag man na sa kaugalingon niyang ngalan. Kay kana si Israel sa wala pa na nahimong nasod mao man na si Jacob ang batang Israel niadtong panahon na. Mao gani kanang mga nasod adisir na sa nahimong mga nasod nag-agi na ang mga ngalan sa tao. Bisan gani sa panahon nilang Adan. Kato si Cain nakasala. Di ba gipapahawa sa yuta? Di ba nanganak siya og mga anak niya si Cain? Dala atong iyang igsuon nga babae. Di ba ang mga yuta nga maoy gipuy-an siyang mga anak, gipagahingan lang rapod sa ngalan siyang mga anak rapod. Sumawra po ning kahimtang din sa Israel. Ngalan na sa tao nga mao si Jacob. Nga ang Dios mismo gahimo og ngalan niya kay gipangayo man ni Jacob ang ngalan nga maoy iyang gitinguha diya kaniya samtang nakigbugno siya didto sa panahon nga diin nga mutabok na siya padong nga sa Ehipto. Pero nakita niya sa mga butang nga diin nga gipakita sa Dios nga ang dagway nga walay tao sumala na wala may tao unta makakita sa Dios. Pero ang giingon lang dana ang daotang tao lang ang dili makakita sa Dios apan katong maputli o kasing-kasing maoray makakita sa Dios. Tungod kay si Jacob matarong man tong nga tao diha sa Dios. Bisan giagi sa og mga pagpintal ug mga pagsulay. Pero nagpabilin gihapon ang iyang pagkamatarong. Bueno, mubalik ta. Mubalik kita sa usa ka nasod nga diin gihatagan sa gingharian sa Dios. Dili man ta makatumbok kung unsa nang nasura. Pero dunay giingon ni Ginoong Kristo nga mga ilahanan gihapon diha sa mga bahin sa iyang mga paghimog mga sambingay nga diha nga wala makita sa tao kung diin ug asa kini makita. Pero dunay gitagal nga panahon gikan sa iyang pagkatao hangtod nga gibautismohan siya. Dunay gitagal nga panahon ni ana 2,000 katuig. Anong 2,000 katuig? Ang tagal na lang niya itong panahon na. Tungod kay gisaad man sa Dios sa Hosea 6:2 nga itong basahon para dili mag duda tong kaigsunan nga basino niya mingon sila nga tinutumo lang niya to. Oseas kapitulo 6 bersikulo 2. Sa tapos ang duruha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atubangan. So dunay duha ka adlaw nga gipaabot sa Ginoo. Nga mao ito'y tapuson, kay pag-abot anang ikatulo ka adlaw, kita iyang pagabanhawon dayon ug magapuyo sa iyang atubangan. Sa to pa, diha na makita nato ang kahayag sa ikatulo ka adlaw. Kaya ang matag usa ka adlaw niya na ang katumbas usa ka libo ka tuig man. Sumala sa giingon dito ni ikaduhang mga sulat ni Pedro 3:8. Di ba ang nga maoy gituhuan sa mga kaigsunan nato nga Santo Papa lisod pod Santo Papa nila dili nila tuhuan. Pulong go na sa ilang Santo Papa nga si Pedro. So tinuod ang mga pulong dana kay gikan man sa Dios ng mga pulong. Kino? Ikaduhang sulat ni Apostol Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Giingon, apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta niining usa ka butang nga tinuod,
nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. So ang usa ka adlaw maingon sa usa ka libo ka tuig. Karon kay duha na lang man ka adlaw ang gipaabot sa Ginoo, kay mobanos naman ang ikatulo ka adlaw ni ana human matapos ang duha. So ang katumbas sa duha ka adlaw 2,000 na lang ka tuig. Kay nianang panahon na kay migula si Ginoong Kristo sa ika-5 nga milenyum. Unang sa ika 5,000 years. Kay kining kalibutan 7 raman ning kalibutan. Kay unang 7 ana mao man ang paggama sa kalibutan. Sulod sa usa ka semana. Nibanos niya na human sa pagpakasala ni Adan, miisip ang Dios og laing semana. Laing semana ug laing nga semana nga diing ang katumbas 7,000 ka tuig. Ngunang nigula dayon si Ginoong Kristo sa ika 5,000 years. Mo nang duha na lang ka libo ang gipaabot nga diin nga matapos na ang ikaduhang semana. So na kung asa man ta manukad og 2,000 ka tuig. Niana aron makita nato ang istorya sa kalibutan nga mahimong sumpay diha ka Ginoong Kristo sa iyang mga buhat. Kay sumala diha mubalik man siya sa ikatapusan aron sa pagbanhaw sa mga tao. Diba gisulti lang diha sa katapusan, pero dinhi sa Hosea 6:2 sa ikatulo ka adlaw. Pero wala sila mahibalo nga kanang ikatulo ka adlaw katapusan kana sa semana nga ikapito ka libo ka tuig. Alang sa tao. Pero karon atong ipakita ang husay mahitungod ining 2,000 ka tuig kung asa ta manukad. Kay ang gingharian man ang atong pangitaon. Kung asa kini gihatag, kay kung makita nato ni sa usa ka nasod ang tanang tahas sa Ginoo. Nga instead nga didto sa mga kinabuhi sa mga Israelitas gihatag ang pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo, wala na dito kanila kay gihatag naman sa usa ka nasod. Ug dinhi dayon ta mahimong makusganon tungod kay kita man andayon ang gitaasan dayon ini kung atong mapamatud-an dinhi sa kasulatan ug sa kapanahunan nga atong isulti dinhi sa kahanginan. Diba ang mga Israelitas gikan sa ilang pagkabihag nahiuli ang ilang gingharian sa tuig 457 BC sa negatibo nga milenyum. Sa ikaupat pa na nga 4 milenyum pa na ang katumbas na 4,000 years pa na. Bilong pa na sa diana. Kay galakaw mo ng istorya, galakaw permente. Mao na nga ang sinugdan di ay sa gingharian kung tanawon ko nato ang kaluwasan sa kalibutan, mutan-aw man ta pagbalik sa sinugdan. Dito, kung asa na nagikan ang gingharian sa Dios. Dito man nato na makita. Wala may laing nga nagkupot og gingharian sa Dios. Kundili kanang mga Israelitas alang-alang man nagtuwa na sa Roma, sa Amerika. Usalay mga nasod wala man. Kay wala may laing nasod nga gipagahinganlan sa iyang ngalan, mao man ang Israel. Pero sa mga ilhanan, ang gingharian gihatag na sa usa ka nasod. Kay matod niya tan-awa ako sa usa ka nasod nga wala pagatawga sa akong ngalan. So dito nato pangitaon ng gingharian. So atong ipadayon pagbalik ang kapanahunan. Ang 2,000 ka tuig ang imong uno ni ana mao tong 457 kay mao toy pagpahiuli. Mao toy uno, mao toy sinugdan.
sa paghibalik nila sa ilang gingharian. Nga ang gingharian ang katumbas niya na kagamhanan o gobyerno sa Dios. Nga mao ang mga kasuguan nga gitudlo nga mao'y pagtulunan nila aron sila mahimong matarong sa tubangan sa Dios, pero na failure ang mga tao dito kay walay nakatuman, bisan usa na lang nila kay bisan si Ginoong Kristo wala pa matao, sila mibiya naman. Ato sa daklitan ning Malakias 3:7, di ba nibiya ni sila? Malakias 3:7. Malakias 3:7. 3:7. Sukad sa adlaw sa inyong mga amahan, kamo mingtipas gikan sa akong mga tulumanon, og wala managtuman kanila. Bumalik kamo kanako, og ako mubalik nganha kaninyo. Nagaingon si Kristo sa mga panon. Apan kamo nagaingon, diin man kami mubalik. O di ba? Sa ato pa nibiya gyud sila sa Ginoo. Wala na nakatuman, bisan usa na lang nila. Mao gani nga among mga buhat dinhi sa Kingdom of Christ. Wala mi nagama-gama o sa kaugalingon namong pagtulunan aron lang ikapadayag diha ninyo. Kundili gikuptan ni pag-ayo sa among mahal nga magtutudlo nga kanang gibiyaan sa mga tao mao'y ibalik pagtudlo. Kay mao nay pagbalik diha sa Ginoo ang pagtuman. Kung once gani nga mubiya ka sa kasuguan, mibiya ka sa Ginoo. Mao hinungdan nga gikuha ng gingharian. Kay dili sila magtuman. Puro mga supakiro. Mao na nga ang tubag dayon sa 2,000 ka tuig, kung isubtract nimo ang 457, ang tubag ana 1543, 1543. Nga ika-2,000 ka tuig gikan sa ilang sinugdan sa ilang pagtukod sa ilang gingharian dito sa Israel o sa Jerusalem. Mao na nga diha sa 1543, diha nato makita nga ang istorya sa kalibutan naglukit sa usa ka nasod. Maditik nga nato, mailhan na nato kung unsang nasura ang gihatagan. Dili dayon nato kaduha-duhaan, katumuan, kay doon naman tay mga sukod o mga basihan dinhi sa kalibutan. Kay kining kalibutan, doon na may mga panahon nga ilhanan sa mga katumanan, sa mga panagna sumala sa mga gitudlo o gisulti sa mga propeta sumala sa diktasyon sa Ginoo diha kanila. So ang istorya sa 1543 mao'y pag-abot ni Roy Lopez de Villalobos sa Mayo 18 nga ang atong nasod ginganlan sa nasod nga Pilipinas. So doon na nasod. Sa panahon ni Magellan sa 1521, pag-discover lang daw sa usa ka yuta, dili pa to siya time nga ito ginganlan ang atong nasod. Dili pa to siya. Tungod kay dili man tumao ang ika-2,000 ka tuig gikan sa pagpahiuli sa Jerusalem sa pagtukod sa gingharian. Nga ang uno sa 2,000 mao man ang 457. Mao nga ang ika-2,000 ka tuig mao man ang 1543. So diha nato makita kanang nasod nga pagabanhawon sa Dios. Nga diha niya umulon ang tao pagbalik sa iyang pangagamhanan dinhi sa yuta. Diha day nato makita nga ang tahas sa Ginoo dito sa panahon nga miagi dito sa kinabuhi sa mga kaliwatan ni Abraham nga mao ang mga Israelitas na nasa mga Pilipino kanato karon. So pangitaon day nato ang usa ka nasod ang Holy City kinamanda na ang
Holy City sa usa ka nasod kay sumala diha sa Israel. Kay ang Israel mao man na ang dati nga Kanaan. Ug ang Kanaan ay himo mang nasod nga Israel. Ug diha sa Israel ana diha ang Holy City. So karon kay ang Holy City mao man kana ang mga holy people nga nanggula didto sa Ehipto. Nga ang trademark niya na 430 ka tuig. Mo nay trademark. Dili kay kanang nasod may nahimong Holy City. Nga mao man tong mga katawhan. Nga mao ang kanang nagpasidungog gani sa Dios, nga nagtuman sa iyang mga kabalauran tulman ng mga sugo. Ang mga tao man dili man kanang nasod may magtuman. Dili man kanang yuta. So kana mang mga tao nga dunay kasing-kasing sa pagbaton sa kahadlok diha sa Ginoo, mao man ay mahimong sampol sa usa ka nasod mahimong matarong ug pagatawgon niya nga balaan. Mahimo dayong holy people. So kung idugang nato na sa 1543, kanang 430 nga trademark. Kung ang tubag niya na 1543. 1973. Diha sa ubos sa pagdumala niya anang panahona nga ang halangdon nato nga presidente nga mao si President X Ferdinand Marcos Sr. Siya nag-declare sa city nga ginganlag dapitan. Nga gitawag niya dapitan Shrine City pinaagi sa Presidential Decree 105 nga diha ubos kaniya gikan sa iyang tingog gipakanaog kana niya nga wala miagi og mga senador sa ato pa iyag yung proklamar nga diin gikan sa iyang tingog nga walay makalabaw ni ana diha dayon yung makita nga dili tinumutumo ug dili ginama ug mga grupo o sikta ang pagka-Holy City sa dapitan. Kung dili ginama sa usa ka halangdon nato nga presidente niadtong panahon na. Kay mao man kana ang trademark sa Holy City. So doon na nay kabutangan sa tao. So karon makita ninyo niining karong panahon na dili pa makita nga balaan ning syudara. Kay ngano man makatulisok man mo. Kitungod kay doon na pa may mga pasugalan, doon na pa may mga warehouse, mga tari, mga kahilayan na pa man sa sulod. Dili pa man matawa og Holy City. Pero ang giumol sa Dios diha sa pagkabanhaw, tao mayang umulon, mahimo man yang kaakabay o kanang kaakbay niya nga mahimo niyang katabang sa iyang buluhaton nga diin mahimong sampol diha sa atubangan sa mga nasod o diin sa atong Pilipinas magsugod ka na sa jutay nga grupo. Alang-alang man na mo diretso ka sa dako nga grupo unya dili mo agi og mga pagkamatarong nga kinahanglan ang tao sulayon man sa Ginoo pinaagi sa pagtuman anang yang kasuguan diha man mahimong balaan ang tao kung mutuman na ang tao ni ana diha pa mahimong balaan ang tao diha siya matubangan kay magputli naman siya siyang kaugalingon duna naman say kahadlok sa Ginoo sa pagbuhat sa mga butang nga dili maayo. Pero ang mga tao karong panahon na miingon wala may tao nga namatarong ang tanan nakasalaman. Yes, tinuod niadtong panahon na ug hangtod karon. Kay ngano man kinsa may dili makasala nga wala man ninyo gitudlo ang mga doktrina sa Ginoo nga maoy
pabag-o sa iyang kaugalingon. Bisan gani ang mga pagkumpisal sa mga tao, dili man makapaigo kaniya. Mas misamot mong gani ang iyang sala. Kaya nga naman, gasalig man. Pwede raman day mangumpisal, diha mawala atong sala. Pasaligan mong pudayon sa mga kaparian nga. Nigluhod dito, yung dayo nga, pasaylo ako padre, kaya ako nakasala. Ingong po pare, isugid ang imong mga sala. Pag ingon dayo nga, pagsugid siyang sala, agi pasaylo ka na sa Ginoo. Pagbalik na po, nibalik, sunod tuig, nibalik na po, maura gihapon. Adi walay nahimong sample nga gitudlo diha nila. Nga mahimong matarong diha silang atubangan, kay pwede raman day papason og kumpisal. Nga unta nga ang Ginoo nagtudlo man unta sa pagkamatarong, pero wala man pud batuni sa mga tao. Nagpabili naman hinuon sa ilang daang kinaiya, hangtod ang tao makasaway diha sa ilang atubangan. Kamo ra man po'y nagpasaway pod. Nga sa lawayon pod. Di maong gani nga makita nato sa mga komentaryo sa mga tao sa pagtug-an nato ining dapitan Shrine City nga maoy bag-o nga Holy City o bag-ong Mesopotamia, mingon dayo nga ginama ra man nagtao. Kisa mga tao, tanawa tao man ang presidente. Sama ra man nato. Yes, tao. Pero wala ka mahibalo sa mga tinago. Kung ingon ana ang imong kaisipan dinhi sa kalibutan, ingon ana ka magunahuna nga walay pangunahuna o salabutan, dili ka makakita sa kamaturan. Magpabilin yung kang kangitngit. Kay bisan gani sa Apostol Pablo nga sumala niya nga magpasakop kamo sa kagamhanan sa tao. Diba itong basahon ng Roma 13:1. Lisod pod ato guning pangusgan ng mga ebanghilyo na Apostol Pablo, sumala sa inyong mga gitudlo nga gipakadoktrina karon. Atong tuhuan sa Apostol Pablo. Roma, Kapitulo 13, versikulo 1. Oh. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan, kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios, ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. So ang anaaday karon, bisan day ang kagamhanan day sa tao, mao man na ang gobyerno karon sa tao, karong nakita, kini bang nakita niyo karong panahon na kinahanglan man magpasakop kita diha. Yung ano man, kinito si Apostol Pablo nga kanang kagamhanan sa tao tinukod sa Dios. May pa si Apostol Pablo nakasabot, pero katong nag-ingon nga tinukod ra man nagtao. Wa jud na siya nakasabot. Naglakaw-lakaw lang na sa kalibutan. Sa ato pa day, samtang ang tao nga nagdumala sa ilang pangagamhanan, dili day ang Dios nagkontrol sa ilang unahuna sa pagbutang dag presidente. Di ba sa panahon ni Nabucodonosor? Di ba pagbuot man to sa Dios nga mahimo siyang hari diha sa iyang gingharian? Nga kinahanglan nga ang tao sumala sa iyang nahiunan, ikahimutan niya, iya jong gihimong hari si Nabucodonosor. Sumala sa iyang kagustuhan. Karon kay duha man ni kaklase ang gobyerno sa Dios. Gobyerno sa tao o gobyerno sa langit. Mao gay hinungdan nga ang gobyerno sa Dios nga nahanaw karong panahon na aniadtong panahon ug nang nipuli mao ang gobyerno sa tao. Mo nang miagi na dayon og mga konstitusyon. Ang pagdeklara
sa mga pribado nga mga lugar, mga nasod, bisan ang mga ngalan. Doon na nay mga pizza, mga tuig, o mga konstitusyon nga mga Republic Act sa pag-declare ni anang mga nasod. Diha na niagi, kay pagbuot na sa Dios ning tanan. Kinahanglan bisan gani ganang atong mga sikta o mga doktrina nga gibarugan, kinahanglan nga moagi mo na sa gobyerno sa tao. Kay dili ka moagi sa gobyerno sa tao, mga koloro man na. Pag-drive ko na o na bisag motor da nga madakpan ka sa pulis, mo reklamo pa ka nga dakpon ka. Ala dili ka dakpon nga supak man sa balaod ng imong gibuhat. Kay ganang pagsupak, wala man ay pagtahod. Unsa pa ka ng gobyerno sa Dios. Mahimo man pug kang walay pagtahod, supak kay kas gobyerno sa tao. Mo na ginahanglan nga dakpon ka kay kuloro man ka. Dili man ka moagi sa gobyerno sa tao. Kay lagi wala man kay pagtuo sa Dios. Di mo man gilimitahan na ang kakayahan sa Ginoo nga utob ra diha wala say pagbuot sa mga tao. Mo nang dili ta makahukom sa tanang nga nagdumala sa ilang doktrina karon. Kay kanang na-rehistro karon sila, nag-agi man na sila sa mga konstitusyon. Nagtahod man na sila sa gobyerno. Pero kaso lang kining mga kaigsunan nato nga mga Katoliko Romano, sila man ay kusog kay karong musaway mo magbugal-bugal kanato. Kay lagi para sa sila na correct din sa kalibutan. Pero atong ipaagi karong panahon, karong ibalik na to ang kagamhanan nga din ang makita nato nga ang Dios gahari di ay sa gingharian sa mga tao. Diba atong basahon ang panahon ni Nabucodonosor nga diin ang pagbulotan sa Dios ana nagpaibabaw sa mga tao. Daniel 4:24-25. Itong basahon, mao kini ang kahulugan o hari, ug mao kini ang sugo sa halangdong nga uyamot nga pagkanaog batok sa akong Ginoo nga hari, nga ikaw pag-aabugon gikan sa mga tao, ug ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kapatagan, ug mapugos ka sa pagkaon sa balili sama sa mga baka, ug mahumod ikaw sa mga yamog sa langit, ug makapito ipaagi kana kanimo hangtod nga makaila ikaw sa halangdong nga uyamot nga nagahari sa gingharian sa tao, sa mga tao. So di ang Dios di ay nagahari di ay sa mga gingharian sa mga tao nga mao kanang gobyerno karon. Mao nang ang pagbuot sa presidente nga i-declare niya ning dapitan sa Shrine City ubos sa iyang pamalaod sa Presidential Decree 105 January 24. Dili na pagbuot sa tao kay wala unsahon man guna pag-ingon ni ex-president Ferdinand Marcos nga pagbuot na niya nga wala man na nasayod si ex-president Marcos nga dunay Holy City nga ang Dios ra may nahibalo sa kaniadto kung asa na nahimutang. Kung subayon gani sa kasulatan, kung tanaw ninyo ng bagong Mesopotamia o daang Mesopotamia, kay dili man mahimong bag-o kung walay daan. Kung balikan nyo ang daan nga Mesopotamia, gilibutan ka na og duha ka suba. Kay kanang Mesopotamia gikumpol ang kahulugan niya na island between two rivers. Mo na Mesopotamia. Diha ang Dios nagsugod sa pagpadako sa istorya sa panahon ni Abraham.
Tungod niya ana gikuha man niya si Abraham ug gidala niya dadto sa Kanaan. Sa ato pa nilakaw ang Dios didto sa Kanaan, kauban ni Abraham. So karon nibalik ang Dios na po didto niadtong panahon na sa pagdaghan na sa tao sa Kanaan nga mao tong mga Israelitas. Nibalik ang Dios didto sa Mesopotamia. Pero na pagbalik niya dito, wala na makaila ang hari dito sa Mesopotamia. Kaya ang may hari na dito, nga mao naman si Nabucodonosor. Lahi naman ang iyang Dios. Dili naman ang Dios sa Israel. Mo'y hinungdan, gibiyaan to niya. Diba, kung basahon na to ang Jeremias 25:12, diba gibiyaan niya ng kanang Babylonia karon? Kay mao man ang Mesopotamia paghari ni Nabucodonosor nahimo mang Babylonia. Diba, Jeremias Jeremias 25:12. 25:12. Ug mahanabo sa matumana ang kapituan ka tuig nga pagasilutan ko ang hari sa Babylonia ug kanang nasura nagaingon ang Ginoo tungod sa ilang kasalanan ug ang yuta sa mga kaldihanon ug himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. So gihimo na niya tong biniyaan. Katong nasura nga mao katong kanhing Mesopotamia ug nahimong Babylonia ug ang modern name karon Iraq na. Iraq na karon. Makita pa ba din nimo ng Mesopotamia diha sa Iraq? Wala na. Kinahimo nang nasod, yuta na. Katong suba dito wala na to. Nahimo na tong tinambakan. Mao lang ang Dios. Gibali niya ang gingharian dito sa usa ka nasod, kay diha siya mag-umol. Sa ikatulo ka adlaw mga magbanhaw siya sa mga tao. Ang gitahasan kitang mga Pilipino. So klaro, di ba? Diha dayon nato makita nga kanang pag-declare sa yutang saad nga mao kining the Mindanao is the land of promise sa pagsinggit ni Dr. Jose Rizal. Ug naa na ang gitawag og bag-ong Mesopotamia. Munang mao ni karong ning dapitan sa Rain City. Dili ubos sa tao kundi dili ubos sa tingog sa Dios. Kay diktasyon tong dito sa panahon ni Marcos. Diktasyon to. Alang-alang man na inigdikta sa Ginoo makadungog day ng tao. Tanan. Nga ang makadungog kana ramang iyang sugo. Tanawan ng mga propeta sa unang panahon. Nabaday nakadungog lain na to sa ilang paghimo nilang propeta, sa ilang pagkasinugo. Wala, sila ra nakadungog. Mo nang nga sama ni atong panahon na din ni President Marcos Sr. Mo to'y kahimtang niya atong panahon na sa paglingkod niya sa Malacañang. Mo to'y pagkanaog sa tingog gikan sa trono. Kay kanang trono diha duha man na ang trono diha duha. Doon na may trono nga ginganlang nga langit. Kanang langit mao man ay trono. Pero doon na may langit nga ginganlan po nga hawan. Pero ang ilahanan nato nga ang trono sa Dios dunay tumbanan. Dinhi sa yuta. Kung asa iyang tumbanan, mao pud ang iyang trono didto. So ang trono karon nga niadtong panahon na mao man ang Israel. Kay dito man ang iyang tumbanan sa iyang mga tiil. Kay miingon ta nga ang puloy-anan sa Dios naa sa langit. Yes, tinuod man nga naa sa langit. Pero dili ni anang hawan. Kay walay tao mabuhi da bisan ibitay na sa diha. Walay tao mabuhi diha nga ibitay anang tunga-tunga. Kung dili, din hiradyod sa yuta. Kaya naman diri manubo ng mga tanom nga maghatag og mga pagkaon sa tao. Sunada na ang Diyos mag-uban sa mga tao. Wala nga, din hinato mahibaluan, kung kita mangita sa kamaturan, kita mangita sa kahayag, naara gayod sa pagpamati. Dili tong magpadingog-lingog, magbugal-bugal,
tuison nato ang katarungan bisag wala tay ikatuis ato na lang pasundan og mga katarungan nga dili tinuod. Mao man day na hinungdan nga makapaila sa imong pagkatao nga dautan ka nga pagkatao. Dautan ka ug walay mga usan na niana imong gipakaulawan ang imong magtutudlo ug imong gipakaulawan ang imong doktrina nga imong gibarugan ug imong gipakadoktrina ang imong pagyong na batunan pero sa imong kasing-kasing di ay dautan day ka nga tao. Mao na nga kung kamo man nimati dinis kanginan paminaw lang mo ay lag sa gulay og mga bugal-bugal o pagpagulbol kay musampot ka na mo sangko ka na sa silot sa tibuok ninyong panimalay. Mo dayon na magpuli-puli dayon og daot ng mga tao pero wala ka mahibalo nga silot na dito sa Ginoo nga ikaw ang salarin. Dili ikaw maigo kung dili kung imong pamilya ba o dinhi na lang ukotob time naman nga ako ni igahatag pagbalik sa among nagdumala karon nga mao si Cardinal Christopher Prieto. Okay, atong ihatag sa sunod nga husay. Cardinal Adler Cosil na ikaw pat kang pultahan. Okay no, daghan kayong salamat sa atong igsuon nga mga cardinals nga mo'y unang naghusay may tungod sa tinago sa Dios dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, sa dili pa ako mopadayon sa among tema karong buntaga, sugo sa maayong pamatasan, mangayo akong katahuran sa among labaw nga magtutudlo, walay lain, mo si Supreme Divine Master Pope Genito Gabuliyabo, maayong buntag kanimo diha Master, uban sa tibuok nimong pamilya, sa mga nanay, maayong buntag usab, ug sa akong maigsuon nga cardinals nga aniha dinhi maayong buntag kanyong tanan, ug sa mga bishops, brothers and sisters sa Kingdom of Christ, maayong buntag kanatong tanan. Ug sa ato usab nga igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani nga naa sa Maryland, maayong gabi nimo diha Cardinal. Og sa atong bishop nga anaa sa Semirara Antique kay Bishop Arturo Flores Amaba, maayong buntag usab kanimo diha. Og sa atong mga tigdumala ning istasyon, sa atong technician maayong buntag, og sa atong station manager maayong buntag usab kanyong tanan. Mga igsuon sa walay paglangan, atong gibanggit dinhi may tungod kini sa kahayag, no? Nga si Ginoong Hesukristo nagsulti mahitungod sa iyang mga tinun-an. Iyang gisultihan ang mga tinun-an niya sumala sa Juan 12:35 nga giingon, mao kini ang gisulti ni Ginoong Hesukristo. Si Jesus miingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Kini mga igsoon, ang buot nga ipasabot ni Ginoong Hesukristo, ang iyang gipasabot ini, kanang iyang pagkawala na. Nga dili na siya makig-uban sa mga apostolis, nga sama sa iyang pakig-uban kanila, nga adlaw o gabi uban siya sa iyang mga apostolis. Mao nga ingon siya nga panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Karon kinsa maning kahayag atong basahon sa Juan 8:12. Og kanila si Hesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Kinsa dining kahayag? Mao si Hesukristo. Mao nga kaning kahayag mga igsoon nga giingon ni Ginoong Hesukristo nga panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Dili ni kahayag nga kahayag sa adlaw o kahayag ni anang suga. Unsa man nga kahayag? Kahayag sa salabutan o kaalam ni Kristo. Mao kana ang gibanggit ni Ginoong Hesukristo nga panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Mao nga niingon siya
siya nga magasunod kanako kang Kristo. Dili gayud magalakaw sa kangitngit. Ang magsunod kang Kristo di na magalakaw sa kangitngit. Unsa din ang magsunod ka na magsunod-sunod ta? Maura ba na inyong buot masabtan nga ang musunod kang Kristo? O kanang pagsunod sa tanan nga iyang gitudlo, sumala sa tanan nga iyang pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles. Nga mao'y kinahanglan sundon nato nga mga tao. Nga aron kita makabaton sa kahayag. Kay unsa man day bugti nga kung kita makabaton sa kahayag atong ipadayon. Siya nga magasunod kanako dili na gayud magalakaw sa kangitngit. Hinunoa magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Nindot ay kay mga igsuon na kung kita makabaton sa kahayag ni Kristo, sa kaalam ni Kristo, dili makabaton kita sa kinabuhi buot pasabot, kaluwasan. Kung dunay kahayag nga atong mabatunan nga gikan ni Kristo, kanang kaalam ni Kristo, mao dinay makahatag natong kaluwasan. No? Makahatag og kinabuhi. Pero kung dili kahayag o kaalam ni Kristo ang atong mabatunan, wa gyud tay kaluwasan. Kay kangit-ngit man dayon. Mao nga nisulti si Ginoong Kristo panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an. Mao nga sa pagbanos, sa pagkawala na ni Ginoong Kristo, unsa may mibanos? Kangit-ngit sa salabutan. Unsa may prueba? Atong gibasa kaganina nga sa buhat 1:7 nga wala itugot sa mga apostoles ang pagkasayod sa mga panahon may tungod sa gingharian sa Dios. Maunay kangit-ngit nga mibanos ngadto sa mga apostoles. Mao nga si Apostol Pablo admitado nga miangkon siya nga ang ilang kahibalo dili hingpit. Sumala sa atong gibasa sa unang sulat ni Apostol Pedro sa mga taga-Korinto, Kapitulo 13:9. Nga ang ato ugod, ingon si Apostol Pablo, atong basahon. No? Walihog kong basa. 13:9. Okay, ako na basa. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon, bisa man ang ato. Ato karon o ilaan ni atong panahon na? Itong panahon na. Ilang panahon Ilang sa panahon. mga apostoles. Silabot na. Wala tay labot kay ang actual ani nga ang nagsulti ani si Pablo. Wala pa na tao na. Oh, wala pa ta aning panahon na. Kay ang ato ilang Pablo. Ugod nga kahibalo karon. Kanang karon ayaw nang karon nga ato karon. Kundi katong ilang panahon. Dili man hingpit og maingon man ang atong pagpanghimog propesiya. Kadto din kahibalo sa mga apostoles, dili hingpit ug kadtong pagpanagna nila. Mao na nga suggest apan kung ang hingpit moabot na, nan ang dili hingpit igahiklin na lang unya. Sa ato pa kadto din kahibalo nilang Apostol Pablo sa mga apostoles, ihiklin ito, mawala to kay di man hingpit. Nga sumala dire, apan kung ang hingpit moabot na. Nan, ang dili hingpit katong ilang kahibalo. Kay di man to hingpit. Igahiklin na lang unya. Sa to pa, mawala to kung moabot na kining hingpit. Mao nga, ang nipuli sa mga apostoles, kangit-ngit. O karon ang gisunod sa mga kahigalaan nato, nga mga magsasanyaw, sumala lang sa gisulti usab sa mga apostoles. Unsay gisulti sa mga apostoles, maora po diha ra po sila kutog. Mao nga ang kahibalo sa mga apostoles, kulang man di man hingpit. Mao nga ang ilang kahibalo karon, dili pud hingpit. Apan bantay kay dunay saan nga moabot, nga kanang hingpit moabot na, ang dili hingpit igahiklin na lamang unya. Mao nga, kung atong tan-awon mga igsuon nga sa pag-ingon ni Ginoong Kristo, ang magasunod kanako asa kang Kristo. Asa unsay sundo nato diha kang Kristo.
ang mga pagtulunan nga gisugo niya sa iyang mga apostolis. Mo'y angay natong sundon. Nga kung kita magasunod ni ana kang Kristo, kita makabaton sa iyang kahayag o kaalam. No? Makabaton kita sa kahayag nga magahatag sa kinabuhi, kaluwasan. Sa ato pa, kung kita ay musunod sa tinuod nga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, nga angay nga atong dawaton o himuon nato nga ikinabuhi sa atong matag usa kanato, diha day kita makabaton sa kaluwasan. Sumala sa gitudlo ni Kristo. Mao nga gipalakaw niya ang iyang mga tinun-an. Mao nga sumala sa Marcos 16:16. Giingon dire, no? Nagsugo siya sa mga tinun-an sa Marcos 16:16. No? Giingon dire. Sugdo nato sa 15. Atrasa nato 15. Og siya miingon kanila sa mga apostolis, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. 16. Ang mutuo sa maayong balita ug magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Unsa dito mga igsoon? Ang gisugo siyang mga apostoles sa pagwali sa maayong balita. Ang mutuo bautismuhan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Dugang pa atong basahon sa Mateo 28:19. 28:19. Oh, Usa panlakaw kamo oh, ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran oh. sa Pamautismo. pamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Oh. Ang dakong sugo dire mga igsuon nga mao ang pagpamautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao nga sa kadaghanan karon nga mga sikta nga natukod sa kalibutan, ang pinakadako nga ilang pagabuhaton o ilang doktrina nga disir kanila madawat nga usa ka active members mo undergo ka sa water baptism. Bautismuhan ka pinaagi sa tubig. Mao nga kung Katoliko Romano ka, mubalhin ka sa pagka-born again, disir ka dawaton sa born again, kinahanglan mo seminar ka, human sa seminar, bautismuhan ka. Pinaagi sa tubig, isulod ka atong aquarium. Karon kay nasilo man ka dito, nabikil man ka sa born again, nibalhin na pug ka sa iglesia ni Kristo. Pag abot dito, sangyawan ka, iseminar ka, human bautismuhan. Kaning tanan, nagpatuo nga sila ray tinuod, sila ray maluwas. Mao nga kinahanglan, sumala sa kasulatan kuno, sumala sa gisugo ni Ginoong Kristo nga ang mudawat, ang mutuo, ug magpabautismo maluwas. Mao nga kinahanglan gyud nga moandirgo sa bautismo aron makabaton sa kaluwasan. Bautismuhan din kanila sa suba. Karon mga igsuon, kung atong tan-awon kung atong itapik kining bautismo sa kasulatan, dunay duha ka matang sa bautismo. Mao ni ang wala nila makit-i, ang nakakita ini, ang nakatugan ni ini, nagapahayag ni ini, mao ang among mahal nga magtutudlo. Mao na nga kung wala ang kahayag sa atong salabutan, wa gyud tay kaluwasan. Kangit-ngit ang anaa sa atong salabutan. Mao nga kung atong tan-awon duha man kamatang sa bautismo. Una, bautismo sa Espiritu Santo. Og ang ikaduha, bautismo sa tubig. Kaning duha ka bautismo, duha ka personal, duha ka tawo ang gitahasan niini. Ang mubautismo sa Espiritu Santo mao si Jesucristo, ug ang mubautismo sa tubig mao si Juan. Atong basahon, Mateo 13. 3:11. 3:11.
ako nagabautismo kaninyo sa tubig Oh, si Juan. tungod sa paghinulsol. Oh. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, Oh. nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo o kalayo. Oh, kinsa to nagmubautismo sa tubig? Si Juan. Sumala din, ako nagabautismo kaninyo tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, kang Juan, sunod kang Juan, labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Kana ding nagsunod kang Juan, ang igabautismo Espiritu Santo. Kinsa man na nga ang nagsunod ni Juan, kinsa ang nagsunod ni Juan nga ang igabautismo Espiritu Santo? Juan 1:29 ngadto sa 33. Og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus Oh. nga nagpaingon kaniya. Mm. Og siya miingon, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. O kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Mm. Sunod kanako manhi ang usa ka tawo nga ikapahimutan na unahan kanako. Mm. Kay siya una pa man kanako. O ako gayod gani wala man masayod kaniya. Mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. O si Juan nagpanghimatuod nga nag-ingon, nakita ko ang Espiritu nga mikunsad ingon sa lampati gikan sa langit. Mm. O kini nagpabilin diha kaniya. 23. Ako gayod wala masayod kaniya, Jesus. apan siya nga nagasugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig, miingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran o pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magabautismo diha sa Espiritu Santo. Kinsa tong mubautismo sa Espiritu Santo? Si Hesukristo. Mao kana ang giingon ni Juan Bautista nga siya nga nagasunod kanako, mas gamhanan pa kay kanako nga bisan sa iyang mga sapin, sa iyang sandalyas, dili ako takos sa pagbitbit niini. Kung ato nang imaterial, kanang giingon niya nga bisan ang iyang mga sandalyas, dili ako takos sa pagbitbit niini. Unsa day kabugat ng sandalyas ni Hesukristo? 200 kilos? Kay di man madaog ni Juan, dili na mga igsuon. Sumala sa gitug-an sa among mahal nga magtutudlo, ang buot ipasabot nga na. Dili buhat ni Juan nga Bautista ang pagbautismo sa Espiritu Santo, kay ang buhat ni Juan nga Bautista, bautismo sa tubig. Maunay buhat ni Juan nga Bautista. Apan sumala diri ni Juan nga Bautista, wala gayud ako masayod kaniya kang Hesus. Sa ato pa, wala siya masayod niya atong nagasunod niya, wa siya kailakin sa tong tawhana nga mubautismo sa Espiritu Santo. Apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig, mingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran og pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang magapangbautismo diha sa Espiritu Santo. Ang ilhanan di ay ni anang tao nga nagsunod kang Juan nga Bautista nga ang iyang igabautismo Espiritu Santo, kanang pagakunsaran sa Espiritu Santo. Busa ang sugo kaniya nga magbautismo siya sa tubig. Kay kung dili siya magbautismo pinaagi sa tubig, sumala sa sugo, di siya makakita kung kinsa kanang nagasunod kaniya. Kay di man niya makita asa mo kunsad kanang Espiritu. Mga kadtong buhat ni Juan nga Bautista, igo kadto sa pagpadayag
kung kinsa ka ng tawhana nga nagsunod niya nga ang iyang igabautismo Espiritu Santo, mga igsoon. Igo ra siya nagpadayag. Mao na igon aron nga siya ikapadayag sa tibuok nga Israel. No? Karon atong balikan ang sa Marcos 16:16 nga giingon, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Karon sa duha ka bautismo, bautismo sa Espiritu Santo o bautismo sa tubig, asa ang makaluwas niini? Una sa tanan mga igsuon, kung atong tan-awon kanang sa Marcos 16:16 o sa Mateo 28:19, ang nagsulti ni ana mao si Ginoong Hesukristo. Siya mismo ang nagsugo sa human na siya na mabanhaw sa ikatulog adlaw. Si Ginoong Hesukristo mo'y nagsugo siya mga tinun-an sa 11 niya ka mga apostoles nga pagpalakaw aron sa pagpamautismo. Nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Mao na isugo diha mga igsuon. Kadto daing bautismo nga gisugo ni Ginoong Hesukristo sa iyang mga apostoles. Kaluwasan, naa didto ang kaluwasan. Karon unsa man na nga bautismo? Bautismo na sa tubig? Dili. Kay ang bautismo sa tubig kang Juan kana nga buhat. Og si Kristo ang iyang buhat bautismo sa Espiritu Santo. Karon kay si Jesucristo may nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pagpalakaw aron sa pagpamautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa kung atong sabton kana nga bautismo, dili bautismo sa tubig kundi bautismo sa Espiritu Santo. Kay kang Hesukristo man nga sugo. Lisod pud wa man pud niingon si Hesukristo nga panlakaw kamo og pamautismuhi sila sa tubig. Suma pareha sama sa buhat ni Juan. Wala man. Wa may tubig nga gibanggit diha. Kundili sa Mateo sumala sa gisugo sa Mateo 28:19 og pamautismuhan ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Na day tubig diha. Wala gyud mga igsuon. Walay tubig nga gisugo ni Ginoong Hesukristo diha. Nga bautismuhan sila pinaagi sa tubig nga kung mutuo na sila kang Kristo. Karon kay ang atong mga kahigalaan nga mga pundok nagbautismo man sila sa tubig. Unya kanang tubig, bautismo sa tubig si Juan man ang gisugo. Unya kang Hesukristo ang gisugo niya Espiritu Santo. Kay ang iyang gibautismo ni Ginoong Hesukristo Espiritu Santo, dili tubig. Nga sama kang Juan, no? Mao nay kalainan karon. Mao nay dako kaayong kangit-ngit sa mga tao nga nagbuhat lamang sa ilang kaugalingon nga pagtuki sa kasulatan, dili diktasyon. Mao na nga sumala sa Mateo 15:10 nga ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao kanang kinaugalingon ba nga pagtulunan nga wala gitudlo ni Kristo. Mao na nga nagbautismo sila sa tubig nga wala na diya gisugo ni Kristo siyang mga apostoles. Karon ato kunong subayon, no? Kung kanang gibautismuhan sa Espiritu Santo, unsa may ilhanan, asa man ang makaluwas ani? Bautismo sa tubig o bautismo sa Espiritu Santo? Mao ang bautismo sa Espiritu Santo nga ang mubautismo si Hesukristo. Og mao kana ang iyang gisugo sa iyang mga apostoles nga ang mutuog magpabautismo maluwas. Unsa may prueba nga makaluwas ng bautismo ni Hesukristo nga gisugo sa mga apostoles? Unsay ilhanan? Marcos 16:17. Okay, sige. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Oh, nay Apan kaluwasan. ang dili mutuo pagkahugman sa Sisilot. 17. O kanila nga mutuo Oh, maganunot kining maong mga ilhanan. ilhanan Oh, sa ilhanan. sa akong ngalan ilang pagulaon
ang mga yawa. Oh. Magasulti sila mga bagong sinultihan. 18. 18. Makakupot sila mga bitin Og o kung makainom sila bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton pandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. oh, kanang bautismo nga gisugo ni Kristo sa mga apostoles mao nay makaluwas kay ang mabautismuhan niya na mahimo mang powerful. No? Mahimong powerful. Mao nay ilhanan. Dunay ilhanan kanang gibautismuhan karon sa tubig. Doon na ba na ilhanan? Powerful ba na? Naaman to gani usa ka pastor. No, pastor gani to. Naghawid siya usa ka malala nga bitin. Tungod lagi kay nisulat man nga bisan makakupot og mga bitin, dili makaunsa. Ay sige niya gihawiran. Niabot siya nga ang mao ni ang ilhanan nga bisan kita makakupot sa mga bitin, dili kita unsaon. Kadugay gipaak siya sa bitin. Sangyaw gihapon siya nga dili makaunsa kaniya. Sumala diya sa nahisulat nga dugay gitabang ug namatay. Asa man ang ilhanan diha. Gibautismuhan man ka. Unsa nga bautismo ilang gi practice? Bautismo sa tubig. Karon ato kunong balikan. Nga kung kadtong gibautismuhan ni Juan nga Bautista, pinaagi sa tubig, nakadawat ba sa Espiritu Santo sumala sa saad ni Kristo? Buhat 1, buhat 19, 1 ngadto sa 3. Kung aron atong matan-aw kung kaning ilang bautismo nga gibuhat karon, Kapitulo 19, Ihaon ba? versikulo 1 hangtod sa 3. oh sige. Og samtang didto si Apolos Oh, sa Korinto, oh, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Episo, diin iyang hibalag ang pipila ka mga tinunan. Og siya maingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? oh, Og sila maingon kaniya, wala wala. man gani kami Mm. makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Oh, Praise. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay unsa? sa unsab Oh, ang pagbautismo kaninyo? mm. Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Oh, okay. Unsa ni tan-awon ato kunong himay-himayon ni mga igsuon. Nga kung kadtong gibautismuhan sa tubig, nakadawat ba sa Espiritu Santo? Sama sa ilang gibuhat karon nga nagbautismo sila sa tubig. Nakadawat ba pud kani sila Espiritu Santo? Ato ko nining balikan. Sumala diri ug samtang didto si apostol si Apolos sa Korinto. Si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Episo diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. Mga tinunan ni Juan. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Kay kanang mutuo diha, sumala di ang mutuo og magpabautismo maluwas. Kay ngano man human sa bautismo, doon na may ilhanan. Mahimo ang powerful kay doon na makadawat magag Espiritu Santo. Mao nga pangutana ni Apostol Pablo nga nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Aron unsay tubag ani nila? Og sila miingon kaniya kang Pablo, wala. Sus wala man gani mga igsuon. Karon atong tiwason, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Sus wa man gani kay lag espiritu, wa pod gani sila kadungog
nga naa ba di ay Espiritu Santo. Karon unsa man dining bautismuha nga ilang gidawat? Sige pangutana sila ni Pablo, og siya nang utana kanila. Ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sa ato pa, unsa man di ay ang bautismo nga inyong gidawat? Unsa man di ay klasiha sa bautismo? Kinsa mang bautismo nga inyong gidawat? Sila mitubag kaniya kang Pablo ngadto sa bautismo ni Juan. Kinsa ding bautismo nga ilang gidawat? Kang Juan. Unsay bautismo nga gibuhat ni Juan? Bautismo sa tubig. Mao nga wala sila makadawat sa Espiritu Santo, wa pod sila masayod kung duna bay Espiritu Santo. Maunay nakapangit-ngit sa mga sikta karon nga ang ilang bautismo sa tubig. Kawang ang ilang mga pagsimba kanako kay isanglit ila man gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Ila ra nang kaugalingong opinyon. Kawang lang sa ato ba dili tanang pagsimba nga gidawat. Unsay hinungdan tungod kay gipakadoktrina nila ang kalagdaan nga hinimo lamang og tao. Mao kini karon ilang gibasa ang Biblia, gisangyaw nila, nagbautismo sila. Unsa nga bautismo? Bautismo sa tubig. Samtang diri ang igabautismuhan sa tubig, wa gani kailang espiritu, wa pod mahibalo kung duna bay Espiritu Santo. Mauna mga igsuon. Sa 4 ato kunoy padayon. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol. Nga nagagda sa katawhan sa pagsalig niadtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Kadto din kang Juan, dili to Espiritu Santo. Pag-agda lang to, pagpadayag ni anang kahayag nga nagasunod kaniya nga mao si Kristo. Nga ang igabautismo niya tubig. Mao nga sa amoa wala mi nagbautismo sa tubig. Kay doon na proper time, doon na po'y proper, ano na right person, right time, o right place. Doon na may reenactment ana, pero kanang mubuhat ana, kanang reincarnated ni Juan nga Bautista. Kay si Juan ray gisugo ana. Tubig ang igabautismo ni Juan. Mao nga kanang sa Espiritu Santo ang mubautismo si Jesucristo. Mao nga kana karong nagperform ni anang bautismo sa tubig, wala kana makadawat sa Espiritu Santo. Sama ni adtong mga tinun-an ni Juan nga 12 na katinun-an. Gipangutana ni Pablo, sa diha nga mituo na kamo. Ha? Sa diha nga mituo na kamo. No, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo. Unsay tubag nila? Wala. Wala man gani kami makadungog nga adunay Espiritu Santo. Pangutana, unsa man ning bautismuha ang inyong gidawat? Bautismo ni Juan nga Bautista. Unsay bautismo ni Juan? Tubig. Karon unsang bautismuha ilang giadap? Bautismo sa tubig. Mao nga wala sila kangit-ngit diha ang ilang gilaktan. Mao nga giingon ni Jesucristo, ang magalakaw sa kangit-ngit dili mahibalo kung asa siya padulong. Wa kahibalo. Mao nga kung magsangyaw ta sa kamatuoran, ang pangutana asa mabasa sa Biblia litra por litra. Unsay ilanan nganong nakapangutana si ana? Kangit-ngit sa salabutan. Wagon masayod. Hindi pa maglitra por litra. Kay kung mangutana ka, asa mabasa, awa ka masayod. Wa kay kasayuran, kangit-ngit na asay mong salabutan. Kay mangutana maka-asa mabasa. Kining kamatuoran mga igsuon. Dili ni litra por litra. Di na litra por litra. Kung inyong sabton kining kasulatan,
Sambingay gud ning gisulti ni Kristo. Litra por litra day na. Kanang sambingay buot pasabot dili litra por litra. Dili plastar nga pagkasulti. Buot pasabot dunay tinago nga kahulugan. Mao nga ang kahulugan niya nga tinuod di yung kakabasa litra por litra. Kundi tugkarunon kanang kamatuoran niya na kanang tinuod nga kahulugan niya na. Mao nga sa Ecclesiastes City 24 atong basahon. Ecclesiastes City 24 giingon. Kadtong nga mao sa ato ba kanang tinuod. Halayo kaayo og halalom gayud. Kana day tinuod. Layo ayo mga igsuon. Sa ato pa dili litra por litra. Og halalom gayud. Sa ato pa tugkarunon sa labtunon. Kinsa man ang makatugkad niini. Mga igsuon, mao among ikaingon kaninyo nga kung kamo mangutana asa mabasa litra por litra. Di yun mo katugkad. Ilhana na nga wala mo makatugkad sa kamatuoran ni anang tinuod. Kay kanang tinuod halalom kaay tugkarunon. Ug ang makatugkad niini mao kanang gisgutan sa pinadayag 5:1 ngadto sa 5 nga leon sa banay ni Juda nga mao si Kristo. Mao nga si Kristo karon mugula siya nga usa ka magsasangyaw kay misaan man siya nga mupuyo siya ipon sa mga tao. Mupuyo siya ipon sa mga tao. Kung mupuyo siya ipon sa mga tao, unsa man siya tao o mananap? Tao. Tao ka na. Inig mo puyo siya ipon sa mga tao. Maingon ka ni adto sa Israel. Nakig-uban siya sa mga tao. Sa mga Israelitas. Nga tao usab. Kay kanang saad diha nga Espiritu Santo nga ipadala. Si Kristo man ang moabot diha. Lahi man ang dili kay sama sa inyong ginauna nga kanang Espiritu Santo o si Kristo man naglahi. Kay inyong huna-huna, si Kristo karon tuwa sa taas sa asa naging butang ninyo ng langit di ninyo nga unahan sa bituon. Muna nga naglingkod sa tuong kamot sa amahan. Misaka sa langit. Mao ba mao baya na dako kayong kangit-ngit karon mga igsuon. Pero bantay mo nga kanang gisaada nga espiritu sa kamatuoran nga moabot ato kuno nang basahon og sabton sa Juan 14:26 nga dunay manlalaban 14:26 ingon diri wala 14:26 apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa ato pa. Magsasangyaw ni siya magtutudlo. No? Magtutudlo kani Espiritu Santo. Kung ang inyong espiritu sama sa hangin nga dili makita, unsaon doon na day nagtudlo ninyo diya nga di makita. Tindog lang anang unahan. Tingog ra inyo madungog. Wala yun. Kung mugawas siya nga magtutudlo kaning Espiritu Santo, tao na aron siya makatudlo. Kay tao man na yung tudluan. Mao nga tao usab siya inigula. Mao nga ang iyang buhat magatudlo kaninyo sa tanang butang. Og magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Mao kana mga igsuon ang buhat sa Espiritu Santo. Karon sa direta sa 16:13 sa Juan. Gingon diri. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran. Dito Espiritu Santo, dire espiritu sa kamatuoran. Sa ato pa usara ni kay lisod pod og managlahi ni. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya ang espiritu sa kamatuoran. Mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti.
Kanila espiritu sa kamatuoran dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan. Sa to pa dili kuan ba kanang opinion kun dili sumala sa iyang madungog. Diktasyon. Espiritu sa kamatuoran, diktahan. No? Di man siya magasulti sa iyang kaugalingong pagbulutan, sumala ra man sa iyang madungog. Sa to ba diktasyon. Unya kay inyong espiritu sa kamatuoran, hangin man kisa may nagdiktaan ng hangin diha nga espiritu ninyo. Mao nga tao na kanang espiritu mao mo dikta sa tao. Mo na spirit guide man. Ha? Mao na. Hinunua ang iyang madungog mo, iyang ikasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Mao na iyang buhat mga igsoon. No? Nga kaning espiritu sa kamatuoran mao ni siya ang makig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Sumala sa sulti diri ni Ginoong Hesukristo nga siya makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Sa ato pa everlasting, forever ba? Hangtod sa hangtod. Di na mo biya, mo na makig-uban kanato nang karon kay kung dili na siya mo na makig-uban nato hangtod sa hangtod. Kung lahi ng espiritu sa kamatuoran ug lahi pod si Kristo, misaan man si Kristo nga mubalik. Unya naa man ang espiritu sa kamatuoran nga makig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Duha day sila, si Kristo ug ang espiritu sa kamatuoran. Dili usara na. Kay si Kristo espiritu man na sa kamatuoran. Kinsa may musupak diha nga si Kristo, mao ang espiritu sa kamatuoran. Supaka kuno ninyo. Kay pangutan-on ta mo, si Kristo espiritu sa kamatuoran o espiritu sa bakak? Di gyud mo musupak nga si Kristo espiritu sa kamatuoran. Mao nga kanang espiritu sa kamatuoran, si Kristo kana. Mao nga inigula na tao man na. Unya ang iyang ngalan Hesus ra magyapon nga ang inyong nailhan nga Kristo Hesus ra man. Tawag natong mahal nga magtutudlo. Mo na mga igsuon nga paminawan ninyo kini karon ang pusay sa among mahal nga magtutudlo mo nga open-minded lang ta permi. Dili kay mohukom diretso nga unsa na inyong ikasulti diha mga igsuon. Paminaw lang kamo og obserbahin ninyo. Busa anya natong mahal nga magtutudlo. Live na kita Master on air na.